lamot nga Jesus, manunubos sa katawhan. Tanawa kami sa dagong pagpaubos, nagaluhod sa atubangan sa imong altar. Ina, naon niya. Mahal mong Kami nga maili, ug aron kami makapuyo sa hingpit nga pag-iusang kanimo. Kaming tanan ug ang tagsapag sa kanamo, sa dakong pangigugma, nagahalan nining adlaw sa among kaugalingon kana sa imong bilimong kasikaso. Uli. Daghan ang naalaon kay wala kayo pagkaila kanimo. Daghan ang nagtamay sa imong mga sugo o bibiya kanimo. O manuluyon nga Jesus, kaluyan mo silang tanan, o kaniha silang nanha sa bililhon mong kasing-kasing. Maghari kami noo, dinig lamang sa mga anak, nga pasinungkanon, nga wala gayon mo palihilayo kanimo. Kung inisap sa mga anak, ano awat ako? kanimo, Ha? pagkakulihan sila pagdaling sa mga nung balay, ang dili